educational and community-based radio station. DxBU 104.5. It's more than just music. This is 104.5 DxBU 104.5. Good afternoon! Welcome to BukSU Updates. We will bring you the latest information from the smart BukSU community, from the administration, university officials, and of course, from the smart BukSU students. This is Bolivar from the Information Office. And this is Lovely Mayhem from DxBU 104.5 FM. Sugdan ta atong episode karong hapon with the BukSU Buzz segment kung asa atong sayron ang mga programa sa BukSU Disaster Risk Reduction and Management Unit. Kauban na to karang hapuna ang DRRM Unit Head, Mr. Rhondell Paraiso. Good afternoon, sir. May hapon, ma'am. So, sir, ato yung pinakauna nga pangutana karon, sir. Unsa gid ang mandate sa DRRM? Ang DRRM unit is required sa tanang government agencies pinagi sa balaod na RA 10121. So, ang Section 13 o Section 14 sa RA 10121 nag-require sa mga government agencies pag-establish o isa ka opisina that will handle all the 4 thematic areas of the DRRM cycle. Alright, sir. Unsa ang kanang atong new initiatives, sir, sa DRRM? Kung saan tawag ani? Pagsugod sa office sa 2016, we started with ligtas ako sa university ko. Daghantang nakita ng mga kakulangon, daw daghantang nahimo, pero daghan mga kakulangon nga kinahanglan i-address tungod kay nagbago ang pagpadagan sa mga DRRM activities. Maybe because affected siya sa pag-train sa administration, sa atong local chief executive, at the same time, ang pagdaghan sa population or mga exposed individual sa university. So by 2016 to 2022, aduna kitay gitawag og ligtas ako sa university ko. Pagsugod sa 2023, ang atong bag-o nga initiative gitawag og BukSU Shield. Ang BukSU Shield stands for ang S, Strategic Hazard Intervention, Education, Logistics, and Development. So, out from the words nga nakabutang diha, hazard intervention, nakatarget kita karon sa mga specific na mga hazard. At sa una natong initiative, dasunod-sunod lang ta sa gobyerno kung unsa ang ilang programa. But right now, knowing nga adunang nakita yung mga bag-o nga mga plano sa university sama sa atong LUDIP, atong Dream Plan, karon nakatarget na kita sa atong mga programa o mga activities ngadto sa mga specific na hazard. In fact, ang atong mga satellite campuses also, ato nang gi-introduce sa ila ang katong mga research-based na mga hazards na present sa ilang schools. So, very specific na karon ang mga activities per location. Alright. So, sir, unsa ang imong maingon na pinaka-best practices ninyo? Aduna bay ga benchmark diri sa imo, sir? So, over the years, pila na kabuok state universities and colleges sa even Visayas, no? From Visayas to Mindanao, ang nibisita sa Bukidnon State University aron paglili, pagtan-aw, o pag-interview sa atong mga volunteers, unsa nga klase nga DRRM implementation ang atong dahimuon diri. Over the years, na-receive nato ang
Kamigin Polytechnic State College. Doon na usag kita gikan sa Zamboanga, sa Davao, and even DepEd schools. Knowing nga lahi man untang implementation sa DepEd nga DRRM kumpara sa mga SUCs. So, unsa man ang ilang nakitaan sa atong mga best practices sa DRRM implementation. Ang una, ang pinakauna gyud, every time I talk about best practices, is the strong support of our university administration. And they wondered nganong ang atong logistics, atong mga gamit kapariha sa LGU. No, kaya ang ilang mga eskwelahan aduna tuod opisina pero walay mga gamit. So I always say nga tungod ka na kay kusog kaayo ang support sa university that expresses the aim of the university to make our campus safe for teaching and learning. No, doon na kita initiative sa BukSU nga gitawag Smart Campus. Usa na kini sa manifestation nga atong university officials adunay pagtagad sa safety sa wala pay disaster or sa panahon sa disaster. Secondly, daghan kita og volunteers para mahibalaan sa tanan. I started 2005 kana tungod kay usa ako sa magtutudlo sa NSTP ni ana nga time. So I was so fascinated with Philippine citizenship value kanang makatao, makabayan, makakalikasan at makadiyos. Akong di-challenge ako mga estudyante. Unsaon ninyo na pagpakita kaning upat ka citizenship values. And so, namugna ang volunteerism after sa NSTP. Namugna ang volunteerism after sa NSTP. No, sa panahon ng estudyante, years, sir? that was 2005. No, sa estudyante pa sila, dili gid sa matawag na volunteerism kay when they go out of the community, grado man ang Lagi. labasihan. So, I was so happy kay nakita na ko ang manifestation sa 4 citizenship value. And wala na ko siya giundang kay wala ko casualty sa mga student volunteers, meaning to say walay naboros, walay nasaag sa kanang naggang, nagdrugs, sa mga dautan nga influensya. Samtang naa sila sa murag under sa akong care as volunteers. And so maybe dunay maayo nga nahimo kay bisan dili nako estudyante sa NSTP sa sulod sa 4 ka tuig dunay gusto mag-volunteer. Then hangtod karon no kung tan-aw nimo karong 2018 2024 mag 20 years na ang student volunteerism sa Bukidnon State University. Amazing. Then I always say nga I think it's best practice kay I always say ba nga well packaged ang uniform patsada, and I always say disiplinado and recognized by the city as one of the auxiliary unit under sa programa nga accredited community disaster volunteer unit or ACDV. So unsa may bot pasabot ni ana pinagi sa office ni Chief Alan Comiso. Gi-recognize niya nga Bukidnon State University student volunteers kauban o kaagapay sa panahon sa disasters. So, ano yung mga future plans for DRRM? I really thought nga ang DRRM is up to organizing volunteers. At una no, akong pananaw sa DRRM ba kay ibog-ibog sa LGU nga doon na sila yung rescue team, doon na ambulance crew. I really thought that in the school, ang DRRM is dihapod naka-focus. Pero over the years nga kanang naka-training, naka-seminar, na-realize na ko nga there's a lot of planning na magkahitabo in the kaning siya nga office na sa DRRM. In fact, sa RA 10121 nag-ingon 70% is naa sa planning. Only 30% of your budget is intended for response. Diyan ako nasabtan nga importante nga ang Bukidnon State University being a smart campus can create initiatives that will mitigate
kanang negative impacts of disasters. Pero may mga tagalinugan na incidents of gagmay ng mga kalayo, medical emergencies. Pero sa part sa DRR, doon na tayo gatawag na disaster imagination. So, nasabtan ako diha nga ang if you do disaster imagination, it's very important that your preparation is greater than your imagination. So, part na niya na sa DPCR na to karon ng target, mag-create og usa ka command center. Knowing nga doon ay 15 satellite campuses, doon na pud tay Annex B, eventually A and B, doon ay BukSU Hotel. Amo na nang gisimulate ang how fast can a vehicle run to this location, heavy traffic, nighttime, kana gidagan na ang scenario, no? It's very important na ang main campus should have a command center. Kay delikado kaayo after a disaster when the investigators find out nga nagkulang ta sa preparation. What do we mean by that? Ang atong admin officers did not do anything. Nakuratan. Delikado man na siya. Knowing that we are a smart campus, it's important that we have plans that are laid properly, natay protocols, dayon. As much as possible, all responsible officers of the different facilities are aware of what to do before and during disasters. So, kaning command center, sir, unsa nga year yung target? Dapat this year get. Okay. Kuan man siya no, sa 2028 pagidunta to ang kuan. I really thought a command center is anything pwede nimo i-set up, pwede siya tent, pwede siya na-realize na ko it's really an infrastructure. Building gid siya. Makita na mo sa internet. One of the universities of the Philippines has a 4-story building. Center nga mo nakita sa ubang university, no? It's a 4-story building equipped with different facilities. Wala pa ko naka-undergo sa command center operation, but I had experience kanang being a part of the EOC, Emergency Command Center. Makikita na ko ang needs like kinahanglan monitoring board, strong communication infrastructure, strong internet, monitor sa weather, makikistorya sa people in the field. So, in the future, I was thinking, knowing that BukSU has started hosting national activities like para atong Bagong Pilipinas, no, nag-host ta. Dahil partner na to ang national agency. I was thinking, basin na apay sunod. And every time we do that, it's very important or very essential nga doon na gitay command center. Dili na so, itong target, sir? 2028. Hopefully, no? Kay, I think I need to justify clearly the need for such. Kay, ipakita mo na ito nga smart campus. Yes. Smart campus ta. In 4 years time, na. We are ahead of kanabang disaster cannot be stopped man yun. And we have foreseen the possibility that these events might happen. And I'm ready that. Alright. So thank you so much, Sir Rhondell. Sir, imuhang message o reminder sa atong public. Pahimangno gikan sa DRRM unit sa every time mag-lecture kita about DRR and safety, we always tell our students, our colleagues, even our visitors, and even no kanang mga gapaminaw sa ato sa lecture sa community that your life, your happiness, and your safety is 100% your responsibility. Usa lang katao ang galingkod sa DRRM unit and the rest of other units here who are responsible in monitoring and implementing the safety protocols of the university. We need your help. No, dili makaya sa usa ka tawo nga i-preserve o i-promote ang culture of safety o disaster preparedness kung usa ka tawo lang ang maglihok. This is our university. Let's do our part. Daghang salamat. Alright, there you have it, Mr. Rhondell Paraiso, DRRM Unit Head. Dili lang sulod sa campus ang distribusyon sa BukSU Disaster Risk Reduction and Management Unit. Kay katabangan sa nila ang kinatibukan sa komunidad aron masiguro nga maprotektahan ang kaluwasan o seguridad sa tanan.
More updates sa among pagbalik. Mama, gigutom na ko. Kajut lang jud anak ha. Ako sa patulog ni mong manghod. Ayan na din ka pa kanon. Kajut lang gid anak. Susan! Ano man pagkaon diri? Gigutom na ko. Ako sa ngiyanda mong pagkaon. Kajut lang gid kayo. Ano maora man ni? Ha? Unsa man ni klase nga pagkaon? Kani? Kasamok ba uy? Ha? Maura man ni ang naa. Ayaw kong tubag-tubagab! Ayaw na. Sakto na maluik ka. Kababainhan, dili pasakitan. Sila ang higugmaon ug ampingan kini nga pahinumdom gatod kaninyo sa mga development communication students. Welcome back to BukSU Updates. Ginaobserba matag Marso ang Women's Month ug atong sayron karong hapon ang mga programa sa BukSU kalabot sa pagduso sa mga katungod sa kababaihan. Ani ang detalye kauban si Lovely. Kauban nato karong hapuna ang University Gender and Development Director, Dr. Marichu B. Montecillo. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Mix. Good afternoon sa tanan. Yes, ma'am. So, atong sugdan karon ma'am ang ato pangutana, ma'am. No? So, ma'am, women empowerment has been a long advocacy sa gender and development. So, kumusta ang atong campaign for equity, diversity, and inclusion sa atong university, ma'am? Are we making progress? Yes, Mix. Yes, we are really making progress, no? In fact, it's a common thing kung kakadunggan sa atong mga kauban dili sa BukSU University that they started to notice gender and development, na the center and also the activity, the advocacies. So, we have made progress first sa policies, no? Naatay hinahinay nga mga policies on gender-responsive policies. Unya, nagsugod sa taog review sa itong mga policies as early as 2020. Sugdan na nato atong mga review atong mga policies and then try to recommend if there are mga stipulations and provisions sa itong mga policies na medyo discriminating or perpetuating bias or stereotyping. So, kanasad, no? Ato sa nang recommend to change the policy. And then another one, naasad tayo progress when it comes to gender-responsive curriculum because dili lang ang ato ang undergraduate nga mga subjects atong program ang integrated na sa gender development. Apil sad ang atong mga graduate programs. Kanasad. When it comes to programs and projects, we also we are making progress because ang atong mga projects, extension projects, research projects, gina-assess na gid ang level of gender responsiveness using hagadaga or harmonized gender and development guidelines. So, ana, no? Hinay-hinay, pero aside from the activities na makita nato usual, naana sa ta when it comes to atong mga development, a different process of different policies. Mainstream na sad nato siya. Alright. So, ma'am, ngano important man siya nga campaign o ngano ga-celebrate ta og Women's Month celebration o ngano daw kuno nga wala ko na celebration ang para sa lalaki, ngano wala daw Men's Month celebration. Lagi no kakadunggan diba? Oo, mo ginato lang ginapang mag. Murag kung may Women's Month, I always, like every year, always hear that one nga, wala lagi Men's Month. Oo, ana, diba? no? So, in fact, just last week, no, wala lagi Men's Month. Women's Month are lagi. So, nganong ga-celebrate ang Women's Month? So, kung atong tanawon, when you say Women's Month, we're actually celebrating success when it comes to empowerment, no? We're honoring women. Kay kung tan-awon nato sa history, ano nag-celebrate ang Women's Month, tungod kay balik ta sa unsay katong sa unang mga panahon ba, ang kahimtang baya sa kababahian sa unang panahon, loy biya kayo ta. We are deprived of our rights, based even the right to education, the right to vote, wala baya na, deprived sa ato. The right to equal wages and salaries. Kasi sa unang panahon, ang babayi, gamay og sweldo kay sa lalaki, bisag parehas sila og trabaho. Ingana baya ang setting sa unang panahon. When it comes to decision making, naatay gitawag nga patriarchal, highly patriarchal na society. So sa unang panahon, the babae are very subordinate, naran sa ubos, inferior. So man nga because of many advocacies, mga initiatives, actions, no, mga activism from other globally, nakita na uy naadi ay dapat ay tagaan nato og kanang
voice ang mga babayi. So exactly muna ang ato ang gina-celebrate, no, sa Women's Month celebration. The success of women, especially in the right to empowerment, to be recognized ang ilang voice. And also to honor them dun sa contribution nila sa society. Katong gitaghaan na sila chance to contribute sa society, muna ilang mga contribution. No? So muna siya. Nganong ga-celebrate ang Women's Month kay balik sa Women's Month manggod nganong natukod ni siya ang Women's Month nga kuan, especially nganong March siya because it was in UK, no, naayo sa ka-organization sa UK nga it's an kani siya nga an organization sa mga babayi ni sila. Because during that time dili man sila pwede ipaputar. Yung mga babayi lagi, mo lang mga babayi. So naghimo sa organization ilag yung ilag yung push nga pwede dapat mo butar me. And it was during March to. No? So muna nga, kada March, mag-celebrate ito tag International Women's History Month na nang tawag na. Women's History Month. Pero may International Women's Day, March 8 na siya, International Women's Day. Wala siya. Speaking of March 8, no? So yung mga activities nga giandam ana ma'am. Say ina-cover. Napaday ko ito bag katong anong mga lalaki wala hikuan. Yes, oo, sige. Ang mga lalaki nabaya sila, no? In fact, the whole month of June is advocating for National Men's Health Month. Wala sila kabalo. So, naapagay. Kung naay International Women's Day, naay International Men's Day sa November 19. So naayos para sa ila, ha? Ayop mo, mga. So that's actually kanang tungod mangod sa kadagan where we have different kinds of mainstreaming pa, no? Dagan pa kayo we put in place. Wala pa kayo kakakita ng mga activities for that. But last year, nagsugod na taan na. Katubitong si Juan na naman at anyang kalusugan. Yes, Because we start to celebrate also, honor also men, no? Through different activities. So, daghan pa, no? Pwede ta activities where we can have also men. Honor also men, no? Sa ilang efforts. So, dili lang sila may puro lang babae, no? Appeal sad sila. Mga lalaki. Recognize. Napot sila para sa ila, ha? Yeah, so ma'am, speaking of Women's Month is coming March 8, no? Okay, yes. Ano mga activities nga in line sa atong celebration for the Women's Month? Okay, so for kay kada March manggita no ga-celebrate og Women's Month. Actually, ang Women's Month nag-start of March 1. Muna ang uban nga mga satellite campuses, ang elementary school laboratory, they already have their Women's Month celebration atong March 1 through a forum on cyberbullying. No, so kana. So, entire month, whole month, siya ka-celebration. So, Women's Month, let me read the kuan mix ha, ang iyahang theme, no? Kaya din ako ma-memorize ang theme sa Women's Month celebration. Women's Month theme is from 2023 to 2028 na siya. We, for Women and Everyone. We stands for Women and Everyone for Gender Equality and Inclusive Society. Pero karon nga tuig natay sub-theme for 2024, yung sub-theme is Lipunang Pata sa Bagong Pilipinas, Kakayahan ng Kababaihan Patunayan. So, there are usually sa Bukidnon State University, gahulat na siya o kanang recommendation from Philippine Commission on Women. Unsay mga recommended activities, no? So, muna ito dahil hindi ka-cascade, no? So, usually when it comes to Women's Month celebration, ang gina-push forward gini Philippine Commission on Women is advocacies. So like for example, information campaign, manghatag og mga brochure, mag-conduct og mga information campaign like forum, no, para ipabalo sa mga tao, no, inspire ang mga tao. Like for example, Women Empowerment Forum or success stories, inspirational stories to share. So, ingana ang atong mga activities that is also being cascaded by Philippine Commission on Women. For Bukidnon State University, naantay different activities sad. So, kay tagaan man sa taong liberty, no, ni Philippine Commission on Women nga maghimo sa dato activity. So, basically, naantay contest, competition. Okay? Para naging involvement, no? So, naiduha competition para sa mga estudyante. No, sa estudyante, we have the poster making contest and also the video infomercial contest. So it's a maximum of 1-minute video for them to create a video on how to empower, how women are being empowered. No, so
muna siya ang amo ang gikuan. And then, ang isa, poster making contest dayon, no? So, poster making contest. Amo siyang gihimo si poster making contest so that in the future, pwede na ito magamit ang ilahang winning piece for a brochure bito, magimutang IEC material. Yes, Magamit na to, no? So, maka-copyright sa na to ilang. Padili masayang ang ilahang effort pa. Yes. So, sa mga personnel, nasa mga personnel. So, kung na-student, sa personnel. Sa personnel natay digital photo competition. Kaya dili kay nato kapuyo na mga personal silang mga kuano. Kay busy ra ba sila sa mga offices. So, cash prizes are at stake. Sa mga personnel, no? Lagi, sige. Everyone is actually encouraged to join, no? Apilaning ko digital photo contest. And then another one, naasad tayo, partnership. So, naka-chada mix kay Philippine Commission on Women, Northern Mindanao Field Office, partners with Bukidnon State University in celebrating Women's Month celebration. So, on March 18 to 21, naatay exhibit. No? So it's a partnership, interagency partnership, apilaan na ang Commission on Human Rights, Philippine Statistics Authority, IBP, Integrated Bar of the Philippines, Bukidnon, Balaod, I forget, Balaod, Mindanao ba ito siya? So it's an interagency partnership and Bureau of Treasury. So naatay exhibit, and then on March 20, nasa tay lecture series, and then from different agencies sad ang motok on that. So dapat din nalimtan ako ba siyo, the NCMF, National Commission on Muslim Filipinos, sad siya atong partner agency for that celebration. So mas maayo kay linkage, dili lang BukSU, kundi we link with other agencies. So, dili lang sad, no? Naasad tayo, this year what makes it different is we try to contextualize the activities to different college. Kaya nakita man nato nga mas epektibo ang participation kung kada college ilang i-contextualize ang Women's Month celebration sa ilang field of specialization. So, muna siyang naasad kada college, kada satellite campus silang mga activities on Women's Month. Amazing. Okay, kung itong ipangmasa na to kay basta ubay rin mo participate. May nang kada college kay sila gyud tanan mo participate. True. Kay ubay-ubay man gyud no. Unsa may gina-look forward sa ato ang women ana. Ma'am. Ang celebration sa Women's Month. First is one is recognition, no? Recognition nga ang mga babayi, we have this capacity no to contribute a relevant or significant, to make a significant contribution in the society. Another one is, ngano na sa Women's Month, isa sa ni sa advocacy ni PCW to make sure nga ma-stop na ang discrimination, no? Ma-stop na ang stereotyping on women. Another one, ang advocacy is kanang gitawag na to gender-based violence, no? So, muna siya nga every Women's Month naagali in fact sa amo ang talk sa lecture series kay appeal ang anti-violence against women. Kay once and for all, kung tanaw na to sa statistics, daghan pagyahapon ang cases of violence against women. Bisan na og yung tagdaghan na kay gender sensitivity training, daghan nag mga GAD activities, tanawon nimo ang mga datos, daghan gihapon kayo violence against women. So muna siya nga, we need the community to constantly be aware so that women will be informed nga uy nani mga mekanismo nga ani. Kano sa man nato mabalan through the celebration of National Women's Month, mo tag information campaign. So ingana siya. Yes. So ma'am, everyone bagid ang involved ani sa celebration? Uy, definitely everyone kay ngano man ang mga babayi dili nila ma-achieve nga ma-empower sila kung walay mga lalaki o other people who will also help them to be empowered. No, kung ang mga babayi alone, no, balik ta sa una nga panahon, katong mga babayi nga nagmarch, katong mga babayi nga nagdemonstrate nga kinahanglan we will fight for this right. If those men nga naa dito sa posisyon wala na minaw sa ilaha, wala sila gi tagaan og chance, then wala mga babayi karon nga makabote, wala babayi karon nga ma-educate. So we always include and also appreciate the effort of other people aside sa mga babayi because they help them, no, mga babayi in promoting empowerment. So sila sa partners kumbaga when we're talking about empowerment in the context of Women's Month, partners sila in the empowerment of women. Okay, ma'am. Okay. So ma'am,
ngano kasuot ta og violet during the celebration of Women's Month? Unsay pasabot ini? Unsa ning pasabot sa violet? Oh, actually si Violet manggod nagsugod na gina kato akong gi-mention bitaw ganina nga grupo sa mga babae din sa UK. Kay tungod kay gigamit manggod nila ang colors nga violet as identifying color silang organization together with green and I think green and white ba to, green or red. So isa si Violet. And Violet has been, kung tanawan nimo si Violet manggod, it's a symbol of courage. No, courage manggod. So courage manggod ang violet. So muna siya nga nahimo siya nga the courage to fight for our right to have a place in the society. So muna siya nga from there, muna gigamit nila sa mga babae dito internationally. I-adapt na dahil na to dito sa Philippines. So muna si PCW, iyang color dayon violet, then apin na dayon sa God advocacy sa uban nga mga agencies. Mo dito ang gidang. Courage, no? Sa violet na color. Yes. So, ma'am, how should a woman or a Juana live her life today? Today, Juana should be bold and Juana should be, kana bang gitawag na to, you have to be self-aware nga you have this potential to be what you want to be without any hindrances. Dapat ingana si Juana karon. Juana should be bold enough to speak for her mind. Na dapat no one should, no? Kanabit ang short curtail, the freedom of this person, of Juana to speak kung unsa. Kaysa una baya, no? Dili baya mga babae pastorya, no? Make important nga mga decision, no? Ako lang magkuhan. Kung na yung mga, dili kayo, the voices of Juanas before is really irrelevant in the society. But now, dapat Juana should realize that they have equal opportunity along with the Juans to say their piece in the society. Another one, Juana should not be, kanabang gitawag na to nga, should realize nga na siya'y potential. Ang dili nga magsalig lang, no? Kinahanglan niya gamiton niyang potential to contribute to the society. No, dili lang kay usay banggod maingon banggod ta og babae kanila iguro ko mag-dependent ra ko sa kumbana, no? Dependent na gito ko sa ako ko ano. So dapat mo contribute sad ka. Naa kay na mangi kay 2 arms, 2 legs, 2 eyes, just like your husband, just like your partner. So you can also equally share and also use your potential to contribute in the society and contribute in the household. So ana si Juana. Yes. Si Juana dili dependent. Si Juana independent. Yeah. But the independent not in a negative context. Nga dili na ko nimubutan na kon it will break the relationship, but independent in such a way that I can speak my mind. And please listen to me. Hear me. Ada. So, alright. Thank you so much. Yes, Happy Women's Month. Yes. Thank you very much. Your message to the women out there. Ako am very, very empowered bangyod ko. As you can see. My message is, one is, do not be afraid to take bold steps, women, because sometimes you think that there are things that is not for you because you think you are a woman, because the society dictates that women should be like that. No. You think don't be afraid to take bold steps. Okay, women who take bold steps achieve lots of things in the society. Look at mga women like Miriam Defensor Santiago. She takes bold steps to speak her mind. So naapil ka siya dito sa global recognition. No, so iana lang tanong mga babae, don't be afraid. No, do not think that you cannot do anything. You can do lots of things. And you can do everything with the support of the people around you, including men. Thank you! Alright, there you have it mga higala, no? Atong bisita karong hapuna sa University Gender and Development Resource Center Director, Dr. Marichu B. Montecillo. Salamat! Salamat kaayo. Isip educational institution gahingusgan sa BukSU ang kampanya kalabot sa women empowerment and gender equality ug kinahanglan kini i-practice matag adlaw dili lang matag panahon sa Women's Month. More updates sa among pagbalik. Uso na gid kaayo ang dengue karon mariba? Maulagi mariuy, unsa gid kaha ang dengue ba ug mga timailhan nga ang usa ka tawo posible nga positibo sa dengue?
Mari, kanang dengue, usa ka na kasakit gikan sa pinaakan sa lamok. Nga adunay dalang dengue virus, ug ang mga timailan niini mao ang mosunod. Taas ang hilanat nga moabot og 2 hantod sa 7 ka adlaw, gapangluya, walay gana mo kaon, pagpula-pula sa iyang mga panit, pagsakit sa tiyan ug pagsuka. Mas maayog yun mariba nga makabalo ka sa mga timailan para malikayan nato ang dengue. Tinuod jud na mari, mao gani nga ang Department of Health or DOH adunay ginasulong nga mga 4S laban sa dengue. Unsa man ang 4S mari? Ang una nga S mao ang search and destroy para dili mapunduhan og tubig ug puy-an sa mga waya-waya. Ikaduhang S, seek early consultation. Kung aduna na kay hilanat sa 2 na kaadlaw, duol diretso sa pinakaduol nga klinika o ospital. Ikatulong S, self-protection measures. Likayi ang pagsuot sa mga mugbo nga bisni para dili mapaakan sa lamok. Ug ang ikaupat nga S, mao ang say no to indiscriminate fogging nga himuon lamang kada outbreak. Mao kana ang mga 4S laban sa dengue nga angay paggahimuon para malikayan ug masugpo ang dengue. Aw, mao ba mare? Salamat kayo anang impormasyon ha. Sige mari ha, magpadayon sa akong panglimpyo para malayo sa dengue akong mga anak. Salamat kay mare. Kini nga pahinumdum ngatod kaninyo sa mga third-year development communication students ug niining istasyon DXBU 104.5 FM. Karon semana gisugdan na sa atong Muslim brothers and sisters ang usa ka bulan nga pag-obserba sa Ramadan. Sayron ta kauban si Rod kung giun sa kini sa atong mga Muslim BukSUans. Karong simana gisugdan na sa atong mga igsuong Muslim ang pag-obserba sa balaan nga bulan sa Ramadan. Ug diri sa Bukidnon State University, dunay grupo sa mga estudyante nga mga Muslim ang mga miyembro. Kini ang BukSU Muslim Student Association. Ug karong hapon atoa silang hinabion kung unsaon nila pag-practice ang Ramadan ug unsa sab ang role sa Student Association sa ilahang life dinhi sa Bukidnon State University. Busa ako makauban karon ang President sa Muslim Student Association, si Sheila Jane Mary Abragan, and ang Vice President nga si Settie, Ashyah, Macadi. Good afternoon sa inyo ha, and assalamu alaikum. Unahon ako si President Sheila. Sheila, unsaon nimo ka pag-observe sa Ramadan? Muslim, sir, we observe by doing fasting. So, kani siya kay magsugod ni siya from dawn or what we call Fajr from 4 a.m. to 6 p.m. So, dili mi gakaon og any solid foods, beverage, and for married couples, bawal pod sa ila ang mga sexual activities. And then, we also ensure, sir, nga mas mo increase among knowledge ani nga month. Mag-read mi og Quran and mag-attend mi og mga live seminars. Then if tungod man sa kabisi, dili mi maka-attend og mga physical seminars na atay mga YouTube platforms, mga Facebook na ay mag-live ang ato ang mga ulama or ustad, sir. Pila na imong edad karon, Sheila? 20, sir. 20, and how long have you been practicing Ramadan? Nag-start gid ko, sir, katong medyo na mas na religious gid ko, sir. Maybe 5 years na, sir. Oh, totoo na gid. And then every Ramadan, like before sa pag-start gid sa Ramadan, gai-condition na ba nimo imong self na ba kay preparation na nagabuhaton kay medyo 1 month ba di ba nga fasting na Kuan, sir, especially karon, sir, nga nagdungan siya sa amo ang midterm examination. So kanang ang preparation na ni, sir, kay physically, mentally ug spiritually gid, sir, kay lisod kaayo mag-study in terms of mag-start na mig fasting unya need man ang ato ang brain of oxygen. So wala man mi food gina-intake. So mo nang medyo challenging gid siya. Pero for myself, gahimo ko og kanang updated na schedule where kanang mag-study ko 4 a.m. man amo ang breakfast. So at 2 to 3 a.m. muna na ang time nga murag mag-study na ko. And then after the 6 p.m. na dinner, muna po ng time nga murag mag-study na po again para murag mas condition gud ang lawas para sa academic po na perspective. Shil, unsa ang impact sa Ramadan sa imong life? So nag-impact gud siya, sir, kay kanang
through self-discipline sa ako ang self, nga kanang ma-discipline ako akong self in terms of kanang dili ko mag-engage og mga haram or mga bad activities. And then kanang patience gid sir nga maghulat nga hantod maka-dinner mi hantod sa 6 p.m. And then patience pud siya sir nga i-endure na mo siya during 1 month kay Ramadan is a month full of sacrifices gyud samot na especially as a student, pero it is also a month full of blessings gyud kay as the Quran says, Allah does not burden a soul beyond it can bear. So murag tanan nga challenges nga ginahatag sa ato asa ato ang creator, malampas kabalo gid ang Allah nga malampasan nato na bisan pag hunahuna nato nga di na ko makayo human ang 1 month kay gutom or maybe makuyapan ko or inana. Pero alhamdulillah katong sa first ko na ko nga fasting sir nga experience, wala pud ko na ingon nga nakuyapan or na ay negative effects ako ang lawas. So alhamdulillah kay healthy ko pagka-end sa Ramadan. So pangutanong po ako si Settie nga unsa ka importante ni ang Ramadan para sa imuha on a personal level? For me, sir, importante kaya ang Ramadan para sa ako because now mao ni siya ang month of forgiveness, month of mercy, month of cure, month of cure, month of forgiveness, and month of mercy. And this is where po mga Muslim girlfriend sila og maghimo og mga bad doings, mag-refrain sila og mga haram doings, mga sa pagstorya, sa mga actions, o sa mga pagkaon po, sir. So mostly, ang Ramadan jud is mo ni siya ang ga-teach sa amo, pag-strengthen sa among faith, sa among iman. Mao pud ni siya ang gatudlo sa amo para kanang increase sa among takwa. Takwa means the God consciousness. So mao ni siya ang gatudlo kakuan sa amo kanang ma-aware mi na kani siya is harap. Example is kanang puasa mi sir, so naay pagkaon sa among atubangan. So ang Ramadan is importante kayo na siya kay dira jud ka ma-aware jud na Allah is watching you. So dili porket na naay pagkaon sa imong atubangan kay kapuasa man ka, so it because of takwa, it because of Ramadan pod murag na avoid bitaw kan murag nag-ana kana ay dili ko mukaon ani kay fasting ko, Allah is watching. And since bata pa ka Ramadan na gyud? Yes, I've been fasting from 6 years old. 6 years old until 10. Gahaftir ako ana. So mga marag every lunchtime gakaon ko. So marag 10 minutes siya kung kaon ana. Then pagka 1 p.m. di na dayon ko mukaon ana. Hanod ako mukaon mga 6 p.m. So pagka kuan ako dayon kanang mga dalaga na sa inana. Dira na dayon ko nagpadayon og kuan. Magpadayon dayon ng fasting. Kung si Sheila iyang gi-adjust ang iyahang schedule siyang pag-study tungod aning sa pag-observe sa Ramadan, ikaw unsa po'y adjustment ni imo ang gibuhat? Ang adjustment sir is mostly wala jud kay ang kuan na kuan ni sir. Example sa day of iftar, sa time of iftar sa 6 p.m. So among ginabuhat ana mag-break mig fast. After na mag-break og fast, magsimba mig salatul Ashyah, salatul Maghrib. Magsimba na po tayo mig tarawih. So mostly a lot of worship jud among ginabuhat ana din. Ako man kami anak ko mga alas 10. So after na magtulog alas 10, magmata na pod mig alaon na. Kay magmata mig alaon na magsimba na pod mi. So in terms of academic, sa ako lisod jud kaayo siya. So na jud siya mga adjustment na mahitabo and hope na naay mga instructor na makonsider bitaw mi ana na part. So pero all in all okay ra man gyapon ang adjustment, ang pag-manage na mo. Kabalo mi manage sa among time, kabalo pud mi manage sana mo pag-manage sa Ramadan. Since you've been practicing or you've been observing Ramadan since bata ka pa, karon sa imong edad karon, unsay mo maingon nga unsay mayong impact ani nga nabuhat sa imong kinabuhi? Sa Ramadan, sir? Sa Ramadan. Sa Ramadan, sir, dako ko jud kay siya impact sa ako, sir, because mao ni siya ang ga-strengthen sa akong iman. My iman, my faith was too weak. So, because of the Ramadan, a lot of worship ang gakahitabo. Gaka-increase bitaw iyang, gaka-increase akong faith, gaka-increase akong iman. And because of ang impact pud ani siya is
and the awareness, the takwa, kanang ginabuhat og mga ay pangstoryag dili maayo, kanang mga buhat og dili maayo, mga pagkaon, mga inanap bitaw mga actions. So dako jud kay siya impact because madisiplina, mao na siyang discipline sa every Muslim. Kay aside sa personal nimo nga development, diba, makatabang po siya para mamaayo imong relationship sa uban, especially sa mga schoolmates nimo. Yes, dako jud kaayo siya ko. Nayuban mga Muslim, nayuban ng mga non-Muslims ni gastorya na unsa ka lisod ka ang Ramadan sa amo. So sa amo gay sa ilahan magkuan na lisod kaayo, pero sa amo ay dili jud siya. Nayuban nagkatawhanon lang pero dili raman siya asin ko answer kay okay raman siya kay kabalo man min na kanang wala kay sila asin knowledge about Ramadan dito. So Sheila, being the president of BukSU Muslim Student Association, unsa ang natabang sa organization sa imuha being a student here at BukSU? So, before, sir, wala yun ko nag-expect nga mahimo kong officer, especially nga president pag yun. So, ako wala yung gipray kay Allah subhanahu wa ta'ala nga gusto ko makakita og kanang mga Muslim friends kay before napalibutan gid kog mga Christian kay as a revert mao man gid ang atong gikagisnan nga mga friends. And then alhamdulillah kay murag mas more pa sa tiyang gihatag nga friends, and then becoming a president kay it is also a challenge, sir, kay dili ko ingon nga perfect ko in terms of my religion, so I am also practicing pod. And then ako apod nang ginakuan sa akong mga co-officers nga if na ako yung mga mistakes or mga shortcomings, pwede na mo siya mastoryahan. And kanang achievement lang yun siya, sir, para sa mga officers kay na-establish nila mo as the first ever Muslim religious org in BukSU. So murag makahuna-una mi, sir, ba nga kanang halang nakaya na mo og establish, and then para pod ni siya, sir, sa kanang mga Muslim students nga ga-face of discrimination regarding lagi kay Muslims daw ni kanang naay mga negative nga mga comments about we are terrorists daw. So we are trying to kanang erase gid that kanang kana nga mindset, sir, kanang ma-shift ilang mindset nga kanang buutan man ang mga Muslims na lang giuban nga murag ginagamit lang ang amuang name o ang amuang religion. So kana siya, sir, kay kanang gina-lesson na mo na siya, and we are also preventing nga kanang nay mga students nga if makomentan sila o in terms nga kanang discrimination sa ilaha kay wala ta kabalo, sir, if basin magundang sila eskwela or mag-suicide baka sila, so gina-prevent ginanamo siya, sir. And we are also doing a kanang kamustahan sa amo ang GC lang, bisag sa GC lang, sir. Settie, talking about sa BukSU Muslim Student Association, yun sa ni pagka-establish nga organization, and right now pila na mo ka mga members diri sa BukSU? First na-establish before na-establish ang BukSU-MSA, sa Day of Faith, sir, with the help of Dr. Lorenzo Dinlayan, siya, sir, ang nag-challenge sa amua, na mag-establish mi og BukSU mag-establish mi og BukSU-MSA because para daw mausa ang tanan Muslim diri sa BSU. So with the help of that, sir, na-encourage put mi na why not mag-establish mi kay mismo si Sir Dinlayan na put na nag-challenge sa amo, so why not i-pursue na mo. So with the help of our advisor Ma'am Yami and sa amo mga seniors, si Ate Arjin and Kuya Aljun, Ate Archin and si Kuya Paglas mo iyang tungod sa ilang help, sir, kay na-establish na mo ang among organization. Among members, sir, is composed of 60 lang. Actually, among members is all enrolled Muslim here in Bukidnon State University as or automatically part of the among organization. Pero tungod sa among wala pa kayo may mga answer mga information about sa ilaha, so among nakuha ay mga 60. Pero ba, not bad na po na nga number, yes, di ba? Na-mention ni Sheila ganina nga dako kay role ang association, ang organization as support system sa mga fellow Muslim nato. But aside ana, giun sa pud niyo pag-ensure nga ang through sa organization
mas mo strengthen pa ang faith sa mga brother and sisters ato nga Muslims nga diri sa BukSU? Sa amua, sir, kay gakuan pud mig symposium Islamic lectures para sa among ustad. And second is sa among GC gasend pud mi og mga Islamic knowledges sa mga and sa kanang kuan pud, sir, personally kakuan pud mi mga Islamic lectures kana example ang knowledge na nako unsa akong knowledge dapat na obligation nako as a Muslim na i-share akong knowledge sa akong kapwa Muslim. And kumusta ang environment dire for you to practice your faith? So murag okay raman siya, sir, kanang gina-accept gud me, and especially atong welcoming week na ami kanang try on hijab, and then we were very overwhelmed kay daghan kay gusto man di ay mag-try, and then una-una mi ba nga what if dili sila gusto mag-try kay basin pagsuot nila kay na sila yung makuan. Pero alhamdulillah sir, daghan kayo nag-try nga mga non-Muslims para magsuot sa hijab, and then ang mga discrimination sa diri, sir, kay dili naman kayo siya ingon bitaw nga kanang grabe. Grabe nga kanang ginaingon gid sa imo verbally. Pero nagiguroy uban nga kanang sa ilang lang thought, pero dili gid nila ginapadungog bitaw sa amo sermon nang murag maka-feel gid mi nga being in this university, murag we feel safe gid, sir. And being the president, gaun saan na nimo pag-comfort ang imong mga schoolmates nga naka-experience o ginana? So personally, sir, naka-experience gyapon ko ana, sir. So murag among ginabuhat ana, sir, if na student, sir, nga murag nakabantayan bitaw namo nga dili, or officer nakabantayan namo nga dili na siya ga-join sa mga meetings. So ako gida silang gina-personal nga sir, gina-message through messenger kay maybe manggod na sila gina-suffer ba nga dili nila gusto isaba sa mo. And if makitaan po namo sila sa school, gina-approach po namo sila o gina-istoryahan na para nga kung unsa lang problema na ang mga officers o among organization para tabangan sila. Yeah, kay importante ka nang inanano nga nay ka ng support system nimo, yes, sa usa ka university, sa usa ka place. Kay if ever na kay kanang ma-experience ka dili maayo, at least na kay mastoryahan ug napoy mo advice sa imuha. So dako kay na siya nga butang, yes, para sa usa ka estudyante. Sheila and Settie, unsa ang imuhang message karon nga nag-start na ang Holy Ramadan? What's your message to your fellow students here at Bukidnon State University? So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to all BukSUans. May this month of Ramadan bring you happiness, prosperity, joy, and peace. And may this Ramadan increase your knowledge in Islam and to our one Creator, Allah Subhanahu wa Ta'ala. And we must all remember that we must be kind, generous, and smile because smiling is sunnah. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Mubarak. Same as Sheila, unsa imong message for Ramadan? Assalamualaikum everyone. I know all of us faces challenges. Tanan taga face of struggles, naiuban sa academic pressure, naiuban sa family problems, financial problems, napud uban sa ilang mga personal problems. As Allah sallallahu alaihi wasallam said in Surah Al-Balad verse 4, laqad qala kana al-insanu fi kabad. It said that man created as hardship. So be patient because all of us created hardship. Allah tests us to become strong. Allah tests us to become stronger. And fa'inna ma'al usri yusra. Indeed, in every hardship there is a relief. So be patient because in every hardship there is a relief. Salam alaikum. All right, thank you so much, Muslim Student Association here at Bukidnon State University President Sheila Jane Mary Abragan and Vice President Settie Ashyah Macadi. Thank you so much sa inyong time sa pag-share ninyo sa university, sa inyong faith. Thank you so much. BukSU is one with our Muslim brothers and sisters in the celebration of the holy month of Ramadan. And may this be a time of self-reflection, purification, and spiritual enlightenment to everyone.
BukSuans, thank you for joining us in this episode of BukSU Update. See you again next week for another exciting episode. Again, this is Bolivar from the Information Unit. And this is Love the Mayhem from DXBU 104.5 FM. Kita-kita ta sunod semana kada Miyerkules alas 3 sa hapon. Diri lang sa DXBU 104.5 FM o BukSU official Facebook page. Daghang salamat. And this is BukSU Updates. You've gotta turn the